Kastoryan ako si Lourdes tungod sa kong kahubog. Akong freestyle di mapugnan, posisyon di matarog. Mupalit ko Bentley phone ito nere makasakay. Katong mga walay salig dili na makasabay. Kastoryan ako si Lourdes tungod sa kong kahubog. Akong freestyle di mapugnan, posisyon di matarog. Mupalit ko Bentley phone ito nere makasakay. Katong mga walay salig dili na makasabay. Sinugdanan pa lang, daghan na kay harang. Day vanilla imong lamesa murag way alam. Di sila kakuha sa kunduwa. Gapalahi ko permi bay. Mula ra akong gikuha. Maunang wala mabuta. Di ta magkapareha sag unsaon nimong sunod. Ayo sig panudlo dili ko ganahan mahimong ikaw. Kastoryan ako si Lourdes tungod sa kong kahubog. Akong freestyle di mapugnan, posisyon di matarog. Mupalit ko Bentley phone ito nere makasakay. Katong mga walay salig dili na makasabay. Kastoryan ako si Lourdes tungod sa kong kahubog. Akong freestyle di mapugnan, posisyon di matarog. Mupalit ko Bentley phone ito nere makasakay. Katong mga walay salig dili na makasabay.